Si Jesus nag-ingon na ito gahapon sa iyang ebanghelyo na ang mga masakiton, ang walay sakit, wala manginahanglan o doktor. Di man mo maatos doktor, magpa-check up kung wala mo'y gibati sa inyong lawas. So, katulang mga adunay sakit ang magpa-doktor. Si Jesus ang atong doktor, kay kita mga masakiton man, mga makasasala man. Nanginahanglan ta kang Jesus kay nangilanglan na tagkaayuhan sa atong sakit, sa atong mga sala. Ang doktor sa may lang himuon, kung magpakonsulta ta nila, maghapon dito ko sa doktor, tagaan kong resita. So ang doktor mohatag og resita, aron palito na itong tambal o kinahanglan ta magpa-laboratory test aron may balaan ang atong creatinine, ng atong blood sugar, ng atong cholesterol. Nya, resitahan tag tambal. Si Jesus, atong doktor, aduna sa resita. Kung sa may resita niya, sa may tambal sa atong sakit. So man, ang iyang pulong, the Word of God, muna atong bilisina. Kung maminaw ta sa iyang pulong, mamaayo ta sa atong sala, o sa atong sakit. Muna iyang resita, the Word of God. Muna usa sa mga gisgutan sa atong ebanghelyo karon. Bag-ong bino, isulod sa bag-ong sudlanan. The Word of God, bag-ong balita, maayong balita, kinahanglan isulod sa bag-ong sudlanan. Kinsa man ang bag-ong sudlanan? Kita. Ang pulong sa Dios, dawato nato sa bag-ong panghuna-huna, bag-ong paglantaw, adunay kabaguhan sa atong kinabuhi. Kay kun wala, sige tagpaminaw sa pulong sa Dios niya, karaan gyapon nga atong panghuna-huna, ang atong kinabuhi wa mabag-o. Sama na sa bag-o nga bino isulod sa karaan nga sudlanan, badaot ang sudlanan. Walay epekto ang mga bagong bino. Ang pulong sa Dios mo na ang bagong bino nga atong dadawat gikan sa Ginoo. Muna yung atong resita, yung pulong. We have to change. Sa mga ang tambal, wala man ay epekto sa lawas ko. Di na magbago. Diabetic ka, tagaan kag metformin o sa panang mga tambal sa diabetes niya, sige gyapon kag inom o soft drinks, tagsa ka litro kada adlaw, kaon gyapon kag cake, tamis. Sa may kabaguhan na wala. Tagaan kag atorvastatin para sa imong high blood, sige gyapon kag kaon og humba. Kaon og litson. Wala epekto. Mao na ang pulong sa Dios kinahanglan dawato nato sa bagong kinabuhi, bagong panghuna-huna, bagong paglantaw, bagong pamatasan. We have to change. Otherwise, dili wala epekto. Simple kayo nga analogy, ang tambal wala na epekto kundi magbago sa atong diet. Aron maepektibo ang tambal, kinahanglan nato dawaton bagong kinabuhi, lifestyle, kanang mga sakit sa lifestyle, high blood, diabetes, sakit sa bato, sa kidney. Lifestyle man sige kag lala, sige kag inom. Madaot yun ang imong bato, imong liver. So, ang solusyon is change, lifetime change sa atong kinabuhi na ang pulong sa Dios. Bagong bino gikan sa Ginoo na iyang resita, Word of God. Paminaw nato ang iyang pulong sa Dios. Dawaton sa bagong panghuna-una, bagong kinabuhi.
aron kini may mong epektibo sa ato. Kay kung wala, maura gihapon, kada adlaw ta simba, kada adlaw ta paminaw sa pulong sa Dios, dawat sing lawas ug dugo niya. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Mao gyapon nga atong kinabuhi, walay kabag-uhan. Kinahanglan ng pulong magdala og kabag-uhan sa pwede na sa panglantaw. Unsa may atong paglantaw, unsa may atong taganog bili sa atong kinabuhi. Kwarta bagyapon, gahong, kahilayan. Wala tay kabaguhan kung maorang gyapon na sige tagsimba niya. Pagkagabi, tambong tayo nagbuto-buto diya sa pikas. Namalandong ko gabi iyo. Saan na nagbuto-buto din na? Disco simbahan. Magsagol ba ka na sila? Nata sa shrine na niya, wala yung yapotaan ng mga kahilayan. Kinsa man ang disco. So may pasabot sa disco. Dance in Satan's company. Ang demonyo na aspikas ni adin si Maria. Ano na may kabaguhan sa atong katilingban? Padayon gyapon ta na. Wa nato naghihuna-huna. We are living in a disjointed society. Mga payos na ni, mga devotees ni Maria, nasa devotee sa demonyo. Na atong mga kabatanunan, wala. Bagong bino, karaan nga, sudlanan. Doon na ba'y kabago? Mga ginikanan man mo, edukahan na inyong mga kabataan. Kaya dilig yun maayo na. Di katulog kay sige gabuto-buto. Sa may itong makuhaan na? Kalingawan? Maadul ba ta sa Ginoo na? Nga, sayaw mata, kauban sa demonyo. Bagong bino, bagong sudlanan, bagong kinabuhi, bagong panglantaw, bagong pamatasan, bagong gawi. Muna ang magpasabot sa atong Ebanghelyo karon. Si Jesus ang atong doktor magtatambal. Mudangoptan niya kay kita mga masakiton man, dawato nato ang iyang resita. Word of God. Follow the Word of God. Paminaw tao niya, wag na po'y kabaguhan. Bagong panghuna-huna, bagong panglantaw, bagong pamatasan,